og armas mga katrupa way lisensya gidakop mga igala. Italya sa report sa Rodato gini pinagi sa pagpamati ni katrupag June 14. Live report. Yes, katropang Jerry, no, di ayo sa 30 anyos nga lalaki ang kanunay ni magdiner o armas ang nasikop ni sa kapulisan. Sige pahigayo di pagpatuman sa search warrant dito ni may sitio Hongbay, Barangay Binaliw, Dakbayan sa Danao. Gipahigayon ang operasyon sa mga personay sa Danao City Police Station human sa legal nga pagserbisyo search warrant nga gi-issue ni atong Pebrero 9, 2026 sa Regional Trial Court Branch 90 sa Dakbayan sa Danao. Ang suspitsado lamang sa alias nga Lazaro, 30 anyos, walay trabaho, residente ni Sbong nga barangay, nadakpan human makuha sa iya nga pagpanag-iya kining usa ka slabnos nga 38 nga kalibre nga armas nga dunay duha ka mga buhi nga bala nga walay mga legal nga mga dokumento. Ay kining suspitsado human sa pagdakop gipahibaw ni siyang katungod, gitanggo ni karon sa kapulisan og gikaya na og kasong illegal nga pagpanag-iya nining nga armas ubusan Republic Act 10591. Gipahigayon ang pagpangita sa malinawon ug organisado nga paagi sa presensya sa suspitsado mga opisyal sa barangay nga nagsilbi usab nga mga saksi sa mga operasyon. Giday usab ni Police Colonel Abubakar Udang Manjilan Jr. aga direktor sa Cebu Police Provincial Office aga operating units tungod sa ilang profesionalismo ug pagsunod sa legal nga pamaagi. Nga matud niya nagpakita kini sa lingkod nga pagpaningkamot sa kapulisan sa pagpatuman sa balaod samtang kinatamod ang due process o padayon sa kampanya batok sa pagpangita nining mga loose firearms aron masiguro sa kaluwasan sa komunidad. Mga katropa, ayaw kalimot pagtumarog sa anton vitamin C, ang alkaline nga vitamin C. Alang sa kayusang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa, June 14, XFM. XFM report. Exciting! Good morning.